first time Jinis Bais nga daghan kaayo siyang nidanggo dire. Nagpanik man gani niya asay unahon kay nagkita niya mga vlogs niya nang hayang na. Murag patay na gyud. Gikaalarma sa Bantay Dagat Bais City ang pagdagsa sa mga dolphin sa baybayon sa Sitio Pambutan, Barangay Canlargo, Bais City, Negros Oriental gahapong adlaw, Enero 26 ning tuiga. Matod ni Bantay Dagat Team Leader sa dakbayan sa Bais nga si Lito Torres nga kini ang unang higayon sa milabayng tulo ka tuig nga ubay-ubay ang midagsa nga dolphin sa mong baybayon tungod sa kanhi ana alang sa usa ngadto sa duha ang ilang masigpatan sa kabaybayunan. Ana sa kapinkon kulang 17 ang na-rescue nga mga dolphin ug gibuhian pabalik sa dagat human matanggong sa bakhawan kansa nakaangkon og mga samad samtang tulo ang kumpirmadong namatay. Saysay pa ni Bais City Veterinarian Dr. Melanie Pescadilla nga posibleng gikuyugan lang sa ubang dolphin ang usa ka kauban niini nga nagkasakit tungod usa kini sa behavior sa mga dolphin. Wala lang unang gibutyag ni Dr. Pescadilla ang inisyal nga resulta sa gipahigayong necropsy tungod nagpadayon pa ang ilang gihimong lalom nga investigasyon aron sa pagsuta sa hinungdan sa kamatayon sa tulo ka dolphin kansa nakalubong na karon sa Bais City landfill. Naka-standby lang usab ang 54 ka individual nga sakop sa Bantay Dagat Team sa Bais kansa gibansay aron sa pag-rescue sa marine mammals kung in kaso adunay madawat nga report sa susamang insidente. In the heart of changing lives, kini si Brigada Jasmira sa 89.5 Brigada News of Dumaguete, the Music News Authority.